Mga baydiya ng mga balita gikan sa Visayas ug sa Mindanao ni daghan na sab ang mga kaso sa acute respiratory illness or influenza didto sa mga nalinugan sa Cebu. Sa ulahing ihap sa Provincial or Cebu Provincial Health Office or CPHO ni adtong Oktubre 17, miabot na sa 249 ang nagkatarang kaso sa mga temporaryong shelters human sa kusog nga linog ni adtong Setyembre 30. Ang pinakadaghan nga kaso mao ang sa Daan Bantayan nga miabot og 69, gisundan sa San Remigio nga naay 65 ka kaso samtang 60 ka buok ang natala sa Bugos City. May natalasab nga mga kaso sa flu dito sa Medellin ug sa Borbon. Bisan paani wala pa man kuno ang ikabalaka ug kinahanglan lang nga paligunon ang immunity sa mga bakwit. Nanghatag na ang CPHO og multivitamins, lagundi syrup ug decongestant sa mga bakwit. Dunga ni ana giwarningan sa Mines and Geosciences Bureau o MGB ang mga residente sa Northern Cebu nga magpabiling alerto labi na kung ting-ulan. Mahimo manggod mahugno ang area sa palibot sa mga sinkholes nga namugno human sa magnitude 6.9 nga linog. Amo adto tas Zamboanga City mga bay kay patay ang usa ka lalaki human gipusil sa riding in tandem sa usa ka ngit-ngit nga lugar sa barangay Tugbungan. Naka-helmet pang biktima nga gahigda na lang o gahandusay dihang nakit-an sa mga otoridad pero wala na iyang gisakyang motorsiklo. Gawas sa motor sa biktima, gikawat po daw sa duha sa kasuspetsado ang sling bag sa biktima. Wanted na karon ang mga suspetsado ug padayon nga imbestigahan ang motibo sa pagpamusit. Mga bay, magkuyog na sa taugma para sa mga balita sa Visayas ug sa Mindanao. Ako si Chicky Verhel.